Kabalo ba mo kung unsa na akong gikaon diha? Lamang loob na sa baboy nga giprito. So mao na akong sudan karon kay wala ko nakadalag isda ganiha. So may gabi naton tanan matats no, kay gabi man nagihimo ni video ha, lisod pud mo ingon pud ang adlaw. So moadto di kog lechon manok matats kay nakoy kwarta diri nga 200 kay namo ko nakit-an gud nga tag 180 nga manok. So akong giadto kung naa pa ba. Karon pag abot na mo didto nanirado di itong tag 180. So diri mi napadpad sa tag 280. So nato pagpalitan na karon nga 200 naman ni atong kwarta. Lisod pud nga maulit nga wala tay dala. So ang among gihimo ni hapit ara mig karinderya kay ato na lang dugmok-dugmok ko ni 200 dire kay naa magud tag 35 dire, 45, 55 basta kay 55 mo na. Bali ni kuha tag tulo ka serve dira no, lamang loob sa baboy og mantikaon nga baboy, mantikaon nga manok og kanang hotdog. Siyempre ang sabaw gipalit pud nato. Kinire tindahan na maligag sabaw nga libre naman ta na. Grabe madato jud ni si Madam ba. Og ang akong anak gipapili pud nako sa kung unsa iyang gusto no. So hotdog ang iyang napilian pero bago mi mulakaw mga tats ato sa ni tanon ng kambyo kung kumpleto ba, kung kulang ba o unsa ba. Atong siguro don og ihap. So muna na matas gisulod na nato na sa ato ang sulupin kay mopasin na ta. Pero nagunahuna pa ko kay basig kulangon ang among sudan mo na naglingi-lingi pa ko kay basig naa pa tay mataypan dira. Nakalimot man day ko mga tats na amre ko sinabaw didto nga tulay. So tama na siguro na ang atong himuon ato na lang ning ihapon otro ang atong kambyo kay basig manubra. Ibalik pud nako. Dai pa ato mga tats ba naglibog jud ko ani Facebook ba ngano man. Ako gahimo kog video, ga-edit ta, ga-video ta, tapos ka voice over ta. So grabe ang atong antos no. Paguman ang mananaw sa to, pila lang ka buok, samantala ang uban dira naggara-gara lag video, wala pa nagtarong og video pero matingala ka, dagko kag views, nag milyon-milyon pa. Nakoy nakita nga isa ka bata nga content creator na siya or vlogger na siya. Sa tinud lang karon pa jud na sa February nitong haan ng Facebook. Matuo mo sa dili matats, kada video niya milyon views. Imagine mo na sa sulod sa isa ka adlaw makakuha sa 1.5, pagkaugma na pod 3.2, 2.3 million views. Nya gitan-aw nako kung unsay mga vlog niya. So nagyoyoyo lang parte anang kanal, parte anay lang balay. Wa jud kapuslanan og boto hunaon pero matingala ka. Di gud ko katuo mga tats nga naman na isa ka vlogger nga 1 year na siya no. Dagko pud siya views, ang iyang followers 300. Gitamakan na sa bata sa sulod sa isa ka bulan. Ang bata karon hapit na 500,000 ang iyang followers. Giunsa ka to pagkatag nimita sa iyang video. Mo nang ako ba maibog jud ko no kay guboton hunaon mga tats kung content lang hisgutan na. Nagkabuli-buli na gitag hinimo aning content por sila easy-easyhon lang nagyoyo sa kamera. Sa bagay ang tao dili man nato na mapugos kung dito sila ganahan. Nga naman na kay dili man to na mapugos nga oy tan mo permite sa kong video, dili mo permite tapok, di man pud nato na maan ang tao. Mao gay nga artista ta diri sa cellphone or sa Facebook kay nga naman naatay mga followers, naatay viewers, so sila ang makadesisyon ana kung asa jud sila ganahan. So kato nga bata mga tats si Joban gwapo to no. I-search nyo diya, tan-awan nyo kung unsa mga ano niya, unsa mga vlog niya. Simple lang kayo magyoyoyo mga tats, gara-gara lang pero million views. So may inspire jud ta mga tats no. Mo nang ato pa jud dublihon ang ato pagpaningkamot. Bahala na si Mita dag ikatag ba niya dili ang atong video basta kay maningkamot ta kay nakita ginato ang uban nga unsa ra na sila samantala kita medyo ni gamot na gamay. Pero sa akong kabayang matas magamping na lang kanunay sa mga video kay usahay mo gud masipyat ta sa tong video wa ta kabalo nga nasuko na desimita. So kinahanglan nato to irison kay kung dili po nato to irison irison mo ta ni Mita ani Facebook.